Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias, gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mohampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako, kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa, ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako? Magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway? Paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios. Kinsay moingon nga sad-an ako? Mga dunot silang tanan sama sa biste ug kutkuton sa tangkob. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo maingon nga siya may pagtuo apan wala siya mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og biste ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios, pagsinina kamo og kaog maayo, kun dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan. Ingon niini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Apan dunay mo ingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat ug pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tawo? Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang Anak sa Tawo ug sa likway sa mga punuan sa mga Hudyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipahilayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an. Unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, "Pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tawo, dili sa Dios." Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, "Kung buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-anon niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot moluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini."